Samtang sa atong labing unang tudling sa atong balitang international, anaa sa 30 ka tawo ang samdan human sa 7.5 magnitude nga linog nga mitunga ni atong Lunes sa gabi sa Pacific Coast sa amihanang bahin sa Japan. Nga naglaw sa og tsunami nga misaka ngadto sa 70 centimeters kon 28 inches matod pa sa mga opisyal. Ang linog nahitabo alas 11:15 sa Pacific Ocean, mga 80 kilometros gikan sa baybayon sa Aomori sa amihanang bahin sa Honshu Island. Gisukod sa Japan Meteorological Agency ang tsunami nga 76 centimeters sa Koji Port sa Iwate. Samtang uban nga baybayon nakaabot og 50 centimeters. Sumala sa Fire and Disaster Management Agency, kadaghanan sa mga nasamaran na igo sa nangahulog nga butang. Lakip ang usa ka grabing samaran. O ang uban apektuhan usab sa mga building o sakyanan. Mga 800 kabalay ang nawala og kuryente og ang Shinkansen bullet trains og pipila ka local lines ang gipahunong. Ang nuclear power plant usab sa rehiyon nagpadayon sa safety check og ang Nuclear Regulation Authority may report nga 450 liters nga tubig nahulog sa cooling area sa Rocasio Fuel Plant apan way peligro sa kaluwasan. Mga moabot sa 480 ka residente usab ang nag-evacuate sa Hachinhoni Air Base og 18 ka military helicopter ang gigamit para sa damage assessment matod ni Defense Minister Shinjiro Koizumi. Mga 200 ka pasahero usab ang na-stranded sa New Chitose Airport dito sa Hokkaido. Gipahimangno sa Meteorological Agency ang posibilidad sa aftershock o gamay nga risgo sa magnitude 8 nga quake sumabot nga mga adlaw. Giyawhag ang mga residente sa 182 ka municipality sa amihanang baybayon sa Japan nga mag-andam sa emergency preparedness. Si Prime Minister Sanai Taikaichi may establisar ang emergency task force aron paspas nga ma-assess ang kadaot.